The more ta nga mohatag og dakong higayon sa Dios sa gugma, mag-anam sad na og awas iyang gugma kanato. Sa dihang ang gugma sa Dios mag-awas sa tong kasing-kasing, matingala ka kay katong mga tawo nga lisod tagdon, ang mga tawo nga lisod pasayloon, katong mga tawo nga imong gidedma igsoon, kay gihilabtan ka, gibikil ka, gipakawawan ka, matinga ka kay ikaw na iuna mo tagad nila, mangumusta lang kagkalit tungod na sa gugma sa Ginoo. And for that igsoon diha may bawaan sa mga tao sa palibot nga ang Ginoo nga imong gilagaran tinuod ka nga tinun-an ni Kristo. Ang atong Dios nga gilagaran Dios sa gugma. Busa kita pod nga ning claim nga nangalagad sa Dios nga buhi, maglakaw ta sa gugma. Kung naa mahigayon nga sakit na jud kaayo ang gihimo sa sikataw nimo, hinumdumi nga kaniadto pod nakapasakit ta sa Ginoo. Apan gipasaylo gyapon ta sa Ginoo. Mao nang walay rason nga dili nato pasayloon ang mga tawo nga nakapasakit na tugmaayo. Lami nga mabuhi nga uban sa gugma. Wala kay kontra. Kay di man ka mandaot. Di ka mosultig sakit, no? Wala kay ligsan. Perting lami aning maglakaw sa gugma. Gugma ang atong ipatigbabaw kung tinuod ta nga alagad sa Dios. Kung tinuod ta nga Kristohanon anak sa Ginoo, maglakaw ta sa gugma. Palabihon nato ang gugma kaysa pagdumot. Palabihon nato ang pagpasaylo sa nakapasakit nato. Ug ingana nga paagi, malipay ang Ginoo nato. Ug indeed, tinuod gyud ta nga mga anak sa Dios, kay ang atong amahan Dios sa gugma man. Liwat ta sa atong amahan. Apan kung naglakaw ta sa pagdumot, but pasabot, di ta liwat sa atong amahan. Ug ningon ang balaang kasulatan, bakakon ta. Okay? Wa ta makaila sa Dios kung dili ta kamao mahigugma sa sikataw na to. Pero magsigitag angkon nga Kristohanon, magsigitag angkon nga naluwas na ta, magsigitag angkon nga natas ka kamatuoran, pero nagdumot ka, nagtago ka og paglumot sa imong kasing-kasing, asan kamatuoran diha? Baka Ginoo na ana. Apan kung kamao na ka mo pasaylo sa taong nakapasakit nimo maayo, mas gipili nimo ang musabot, mas gipili nimo nga ikaw na lay mo adjust, mas gipili nimo igsoon ang pagpasaylo. Tinuod jud ka nga anak sa atong buhi nga Dios. Tinuod jud ka nga tinun-an ni Kristo. Kay naglakaw man ta sa gugma. Amen. Gugma tong ipatigbabaw mga igsoon. Diha sa gugma wala jud kay kontra. Og diha sa gugma tanang tao amigo nimo. Kay di man ka manghilabot. Diha sa gugma di ka mo pasakit igsoon. Ang mga pulong mo gawas sa imong baba makadasig. Pulong nga makapagaan sa maminaw. Pulong nga makapalipay dili makapalagot kaya imong pulong inubanan sa gugma. Amen.